Sige. Balay ni Bilay Libat. Balay ni Limay Mela. Na, naanapog ka. Unsaon man nato pagkadali aning uli ug bagingon ana ka sige. Sige, another. O imam. Sige. Utan. O hen. Naunsa naman taon ka? Uy, nagpataka na makagtabi. Kutasa ni oy. Ug magdala tag motor, mahubsang po tag gasolina. Ug magbaktas ta, puwerte pong inita. Naunsa naman ang style. Balik na puta sa dating gawian eh. Sa dili pa ko mo eskwela. Kinanglang mamasahiro sa ta. Kay mao magini akong naandan ba sukad pa sa una? Uy, ang ako maning maestra. Kabuang. Nganong sayo man kaayo ni siya ni Agi diri? Dapat unyang mudto pa ni siya moagi. Na, masakpan man siguro ko ani. Ay, salamat na ay motor. Pero ang problema, ang driver ug asa. Pero bahala na. Hulaton ako siya. Kaysa magbaktas ko aning purting inita. Na, ni Honong gid lagi o. Saon man nako niya? Lihok utok. Ay, husto. Kay balon ako. La! Unsa ron? Very effective. Hadlo ka diri, uy! Uy! Nge! Ay, ma'am. Kabuang, nasakpan ko. Salan, ikaw man di ay nangi. Nganong naapa man ka diha? Nganong wala man ka moadto sa eskwelahan? Ali. Oy, ma'am. Oy, dili na namang lahat ma'am. Uy, nganong dili man ta magklase ngi? Ay, nang lain manggod ako iyan, ma'am. Lain magay ng imong naong. Tiya na ba ka ha? Ma'am, ugma na lang namang lahat ma'am. Ay, dili. Magklase ta karon. Pero di na ta moadto sa eskwelahan. Diri na lang ta magklase. Igi ma'am. Mas nali ra, ma'am. Oo, kadali ra. Basta, ug unsay akong isulti, subayon dayon nimo. Igi ma'am. Sige. Balay ni Bilay Libat. Balay ni Limay Mela. Na, naanapog ka. Unsaon man nato pagkadali aning uli ug bagingon ana ka sige. Sige, another. O imam. Sige. Utan. O hen. Naunsa naman taon ka? Uy, nagpataka ra makagtabi. Sige, lain na pod. Ehe ma'am. Sige. Yuta. Yuta. Unsa to? Yuta. Ay, buang man siguro ka. O ganahan ka pagsulog imo. He! Nahiblan na po si mamo.